gihukom siya nga mubiya di atong iyang karaan nga trabaho aron magsugod og bagong kinabuhi dalaygon bisan kung ubos. O kay wa man siya makatapos bisan og grade 6, ang bugtong niyang nahimo aron mabuhi ang iyang anak mao ang pagpabaligya og mga bulak og garland diha sa kadalanan, mga bulak sa sampagita at ubangan sa atong mga simbahan. Mga kaigsuunan, si Mary Ann pila pa mga batanong Mary Ann ang mahimong biktima sa katilingban nga nahikalimot kanila. Nga tungod sa kawadon, mahimo na lang tipik sa statistics sa mga biktima sa white slavery and prostitution. Inahang katilingban, igo ba lang kitang muhilak no yun inig sa lawayong paghitabo, di ng ato mga batanon gipamaligya ug nahimong big war ug human trafficking. Ang paglantaw sa ato katilingban alang sa mga kababayen-an nagkinahanglan nga bag-uhon pinaagi sa dugang pag-apri sa gasa ug ulusahong kakayahan. Dinhi angay natong pasalamatan ang atong mga kababayen-an, atong pasalamatan ang atong mga inahan, mga igsuon, mga asawa, mga madre, mga relihiyoso, mga mongha, mga kababayen-an nga matud pa sa ikaduhang konsilyo plenaryo sa Pilipinas, the highly visible and highly audible segment of the church. Mga kababayen-an nga nag-alagad sa mga kabus, mga tigulang, o nag-atiman sa lain-laing mga tao nga nagkinahanglan. Mga professional kong responsibilidad sa mga buhatan o kagamhanan sa atong katilingban. Kinahanglan atong bag-uhon ang atong pag-ila sa pareho ra nga tao, mababayi man o lalaki. Kinahanglan atong ilhon ang lahi ra nga kahit sa mga lalaki ug ipasibo nining maong paglantawan ang atong mga balaod nga nag-ila sa ilang ulusahong paginahanglan. Pananglitan ang paghatag og hustong maternity leave alang sa mga babaeng trabahante, social security alang sa mga batok sa prostitusyon, proteksyon sa mga kababayen-an gikan sa pagdagmal diha sa panimalay, pang-abuso ug harassment sa kasilinganan ug mga buhatanan. Kini pipila lamang sa mga panginahanglan nga angay at dinhi atong pasidunggan ang atong mga kaigsuonan, mga babae ug mga lalaki nga dalaygong naningkamot pag-ugbad alang sa kaayuhan ug kalingkawasan sa mga kababayen-an, mabata man o matigulang. Pahalipay sa mga NGOs, government institutions, religious congregations, mga pagpasalamat kato sa mga civic of church organizations nga nag-alagad sa lain-laing panginahanglan o kapanalipdan sa katungod sa mga babae. Adunay mga abogado nga andam mga babae nga gibunog o gipanamastamasan sa ilang mga bana, mga trato o mga silingan. Adunay mga social workers nga andam motabang sa mga bata nga mga babae nga biktima sa panamastama sa ilang kaugalingong mga amahan. Adunay mga madre, pari, ug daghang mga laiko nga nag-abag sa mga nabiktima sa prostitusyon. Adunay makahatag kanilang temporary shelter, temporary housing, makatulgan o kaiskapuhan gikan sa ilang mga bugaw o mapanamastamasong mga kapikas. Adunay mga organizations o congregations
nga naghatag og puhunan para skills training for livelihood projects, healthcare, tambal alang sa mga may sakit. Aduna usaboy institutions o private persons nga naghatag og financial assistance alang niadto mga gigutom o kinahanglang mopauli na sa ila aron pagbag-o sa ilang kinabuhi. Daghan ang mga may maayong kabubuton nga nakakita niining dakong panginahanglan sa atong katilingban og simbahan. Angay nato silang iampo ug pasidunggan. Usa sa mga konkreto nga tubag sa Archdiocese of Cebu sa tawag sa social concerns kabahin ka na sa Sugbuanon nga pulong for solace, comfort, or consolation. Ang kahupayan usa ka crisis intervention center for women and young girls nga 2 years na in operation. Usa kini ka pastoral counseling center ubos sa programa sa social services ining dakbayan. Gidumala kini ni Sister Joey Sedenya, SSPS, o gipadagan kini sa mga volunteers nga mga madre gikan sa lain-laing mga kongregasyon dinhi sa Sugbo nga sakop sa Association of Women Religious in Cebu o AUROC. Gitabangan usab kini og daghang mga lay volunteers nga sibot sa pag-alagad niini. Nambugna kini tungod sa daghang mga kaso o abortions, prostitution, o cases of violence against women and young girls nga madungog sa kumpisalan dili lamang sa Santo Rosario, kung dili gikan usab sa ubang mga dapit. Sa duha ka tuig nga pag-alagad sa kahupayan, aduna nay kapin sa 600 ka mga kliyente nga nakadawat og services sama sa free counseling, referrals ug recommendations ngadto sa ubang mga organizations, mga buhatanan o mga tao nga makatabang sa konkreto nga paginahanglan sa kliyente nga nangayog tabang. Kini pipila lamang sa mga panghitabo nga nagsalamin sa kahimtang sa mga kababayen-an sa atong katilingban. Kung anaa ang kasakit, kakabus o kaubos, anaa usab ang tawag sa matag Kristiyano sa paghupay sa maong kakabus. Kay diin ang nag-antos, anaaman sa Jesus. Siya mismo, taliwala sa iyang kaugalingong pag-antos, mituwaw man sa pag-ingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ninyo hilaki, ayaw ninyo ako hilaki, kung dili, mo'y hilaki. San Lucas 23, tudling 28. Mga kaigsuunan,